Magampo ta. Balaan ug maluluyong Dios Amahan nga sa amo kay higugma. Nagpasalamat kami sa kaluoy ug gugma nimo sa amo. Bisan kami kaniadto kay nalayo sa imo ug nabuhi sa sala, kaniadto nga wala pa namo maili ang Dios, gikuha sa Ginoong Hesus ang tunglo o paghukom nga dapat unta sa amo. Pinagi sa imong kamatayon ug pag-ula sa bililhong dugo, gihugasan nimo ang among kasalanan hangtod sa hangtod. Gipagawas kami sa tanang paghukom ug tunglo o giluwas kami pinagi sa imong grasya. Dili pinagi sa among kaugalingong mga buhat. Nagpasalamat yun kami tungod nining katingalahan nga grasya. Gidayeg o gipasalamatan kanamo amang Dios para sa tanan nga grasya ug pinagi niini kay gibuhat minimong imong mga anak o gihatagan og may mayaon nga paglaom nga makasulod sa imong walay katapusan nga gingharian. Nining orasa kami nga gitubos sa bililhong dugo sa Ginoo kay nagkatigom sa imong atubangan para daygon ang imong dakong grasya o gugma, para makatuon sa imong pulong o para magkauban sa balaan nga panagtigom nga naglakaw kuyog ang Dios. Nagtuo kami nga bisan nining orasa ang Ginoo kay naa sa among taliwala. Lantawa ang kadausa sa amo o alalay kami sa imong maluluyong mga kamot. Pinagi sa imong grasya, pulong ug sa gahom sa balaan nga espiritu. Palihog baguwa o himua kami nga hingpit para makinabuhi kami nga walay kaulaw ingon nga mga anak sa Dios. Ikaw maghari kanamo og dad-on kami nga makinabuhi nga angayan sa imong tubangan sa tanan nga aspeto sa among kinabuhi. Ginoo, ubani ang tanan nga mga brothers ug sisters sa among mga iglesia sa tibok kalibutan ug sa daghang iglesia sa tibok kalibutan nga nagpabilin nga matiumanon sa pagtuo og gitudlo ang ebanghelyo sa taliwala sa mga kalisod. Gamita ang kadausa sumala sa imong kabubuton para nining katapusan nga mga adlaw kay makapaambit sila sa dakong buluhaton sa kaluwasan nga gusto nimong matuman. Puna sa pulong, kahibalo ug sa gahom sa balaan nga espiritu. Ang imong mga alagad para tibuok nga kaisog nilang maipahayag ang ebanghelyo ug madala ang daghang kalag sa Ginoo ug aron matuman ang dakong buhat sa kaluwasan. Ginoo, ampingi ang kadausa nga nagluya sa pagtuo, mga naisakit ug ang mga nagatubang sa daghang mga pagsulay. Makita unta kanila ang imong grasya ug tabangan sila aron walay bisan usa nga masilo. Tudloy kami nga makalakaw sa dapat namong lakwan sa insakto nga panahon. Ug ipakita kanamo ang imong kamaayo ug hingpit nga kabubuton. Pinagi sa imong balaan nga pulong, ipakita kanamo kung unsa ang dapat buhaton ug kung unsa kami dapat mabuhi. Giampo namo kining tanan sa pangalan sa among Ginoong Hesus. Amen. Ablihan nato sa Biblia sa Mateo chapter 19. Mateo chapter 19 verse 16 paingon sa 29. Verse 16 paingon sa 29. Mateo chapter 19 verse 16 paingon sa 29. Ug ganiya karon may usa nga miduol kaniya og miingon, magtutudlo nga maayo unsay maayo nga pagabuhaton ko aron ako maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. Ug siya miingon kaniya, ngano ginganlan mo akong nga maayo? Walay bisan kinsa nga maayo kundi usa lamang, ang Dios. Apan kung buot ka mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Ug siya miingon kaniya, hain ba kanila? Ug si Jesus miingon, dili ka magpatay, dili ka manapaw, dili ka mangawat, dili ka magsaksi sa bakak. Tumahod ka sa imong amahan o sa imong inahan, ug gigumaon mo, ang imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon. Ang ulitaw miingon kaniya, nga tanan kining mga butanga gibantayan ko sukad sa akong pagkabata. Unsa pa ang kulang kanako? Mingon si Jesus kaniya.
Kung buot ka maghingpit, lumakaw ka, baligya mo imong kahimtang, ug ihatag mo sa mga kabus, ug may bahandi ka sa langit, ug umari ka, ug sumunod ka nako. Ug sa hingdunggan sa ulitaw ang iyang mga pulong, bilakaw nga nagsubo, kay adunay daghan siya nga bahandi. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo nga makuli gayud ang pagsulod sa usa ka dato sa gingharian sa langit. Ug nagaingon pa usab ako kaninyo nga labi pang masayon nga ang usa ka kamilyo mo lusot sa mata sa usa ka dagom kaysa usa ka dato nga mosulod sa gingharian sa Dios. Ug sa hingdunggan kini sa mga tinun-an, nang hikugang sila sa hilabihan nga nagaingon, busakin sa manday ang arang maluwas, ug sa kitan-aw nila si Jesus, ug sa kitan-aw sila ni Jesus, nagingon kanila, sa mga tao kini dili mahimo, apan sa Dios ang tanang mga butang mahimo. Unya mitubag si Pedro, mingon kaniya, ania karon gipamiyaan namo ang tanan namo nga kahimtang ug nagsunod kami kanimo. Busa, unsa ang mabatunan namo? Ug si Jesus nagingon kanila, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga kamo nga misunod kanako sa panahon sa pagbag-o sa tanan nga ang anak sa tao magalingkod sa lingkuranan nga harianon sa iyang himaya, kamo magalingkod usab sa napulog duha ka lingkuranan nga harianon sa paghukom sa napulog duha ka banay ni Israel. Ug bisan kinsa kadtong magabiya sa iyang mga balay, kung mga igsoon niya lalaki, kung mga igsoon niya babae, kung amahan, kung inahan, kung asawa, kung mga anak, kung mga uma, tungod sa akong ngalan, magadawat og usa ka datos ka pilo o magapanunod sa kinabuhi nga walay katapusan. Hangtod din hilang, milabay na ang usa ka bulan sa bag-ong tuig, ug ang panahon nga gitugot sa ato kay paspas nga milabay. Kung ang panahon kay paspas nga milabay, unsay but pasabot ani? But pasabot ani nga mimubo na ang ato mga adlaw niini nga kalibutan, o ilabi na nagkahaduol na nga kita kay matubang sa Ginoo. Tinuod nga duol na ang adlaw sa pag-abot sa Ginoo. Karon dapat natong hunaw-naon kung unsaon nato dapat magkinabuhi sa nabiling parte sa atong kinabuhi sa atubangan sa Dios. Ug susihon kung ang atong pagtuo kung angyan ba o madawat ba sa iyang pananaw. Dapat natong kinasing-kasing tinguhaon nga ikinabuhi ang atong kinabuhi nga Kristohanon, nga adunay tul-id nga pagtuo sa tubangan sa Dios. Karong adlaw sumala sa bersikulo nga atong gibasa, gipili nako ang title nga bahandi o kinabuhi nga walay katapusan. Nini nga bersikulo, adunay usa ka lalaki nga miduol kang Hesus og nangutana og usa ka importante nga pangutana. Magtutudlo nga maayo. Unsay maayo nga pagabuhaton ko aron akong maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan? Nakita nato ang ingon ani nga pangutana sa nagkalain-laing parte sa Biblia. Tungod kay daghan nga mga tao ang adunay lawom nga tinguha nga may baw-an ang mahitungod sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao kini nga lalaki miduol kang Hesus og nangutana. Unsay maayo nga pagabuhaton ko aron akong maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan? Kini nga parehong storya kay makita sa pipila nga parte sa Biblia. Mingon si Jesus, apan kung buot ka mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Nangutana siya, hain ba kanila? Si Jesus mitubag, dili ka magpatay, dili ka manapaw, dili ka mangawat, dili ka magsaksi sa bakak, tumahod ka sa imong amahan o sa imong inahan, gigumaon mo ang imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon. Ipasabot sa Ginoo ang kasuguan sa detalyado. Maingon ang lalaki, nga tanan kini mga butanga gibantayan ko sukad sa akong pagkabata. Unsa pa ang kulang kanako? Gipasabot ni ini nga lalaki nga nasunod niya ang tanan nga mga sugo sumala sa gingon ni Jesus. Maingon si Jesus kaniya, kung buot ka mahingpit, lumakaw ka. Ibaligya mo ang imong kahimtang o ihatag mo sa mga kabus o may bahandi ka sa langit o umari ka o sumunod ka nako.
ug sa hingdunggan sa ulitaw ang iya mga pulong milakaw nga nagsubo kay dunay daghan siya nga bahandi. Seryoso niya nga gilantaw ang butang mahitungod sa kinabuhi nga walay katapusan. Pero nay usa ka butang nga wala gyud niya masabti mahitungod sa kung unsaon kini makuha. Sa Marcos chapter 10 verse 17 ato makita ang usa ka lalaki nga miduol sa Ginoo. Miluhod ug nangutana uban ang dako nga pagpaubos ug uban sa sinsero nga tinguha. Miluhod siya sa tubangan ni Hesus ug nangutana kang Hesus, maayo magtutudlo, unsa ang akong pagabuhaton aron mapanunod ko ang kinabuhi nga walay katapusan? Sa Lucas chapter 18 verse 18, ipangutana siya sa usa ka punuan. Magtutudlo nga maayo, unsa ang akong pagabuhaton aron mapanunod ko ang kinabuhi nga walay katapusan? Sa Lucas chapter 10 verse 25, ug ania karon usa ka batid sa balaod mitindog. Kung nagsulay kaniya nga miingon, magtutudlo unsay akong pagabuhaton sa pagpanunod sa kinabuhi nga walay katapusan. Silang tanan kinabalaka mahitungod sa kinabuhi nga walay katapusan. Apan ato makita nga daghan kanila ang hingpit nga wala makasabot sa tinuod nga paagi aron makabot kini. Ang kinabuhi nga walay katapusan mao'y labing importante nga butang sa atong kinabuhi. Sa Genesis chapter 1 verse 27, giingon nga, ug gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Sa tanang gibuhat sa Dios, ang tao lamang ang gibuhat sa dagway sa Dios. Ang kahulugan sa dagway sa Dios kay dili mao ang pisikal nga lawas. Kini nagtumong sa atong espiritu. Gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway aron atong madawat ang iyang gugma, kinabuhi o usa ka adlaw makasulod sa kingharian sa Dios aron magpuyo uban kaniya hangtod sa kahangturan. Gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway aron kita maisama kaniya. Sa Ecclesiastes chapter 3 verse 11, giingon nga, gihimo niya ang tanang butang nga matahom sa iyang panahon. Gibutang usab niya ang pagkawalay katapusan sa sulod sa ilang kasing-kasing. Apan atong hunahunahon kini. Ang atong pisikal nga lawas, dili gani mabuhi sa 100 ka tuig. Busa nga nung gihatagan kita sa Dios o kasing-kasing nga nangandoy sa kahangturan. Ang gitinguha nga mabuhi sa kahangturan, dili gikan sa atong pisikal nga lawas, apan gikan sa atong espiritu. Gibuhat sa Dios ang espiritu aron kita makapuyo uban kaniya hangtod sa kahangturan. Ang katuyuan sa paglalang sa Dios kay dili aron kita magantos og mamatay o mabuhi aron malingaw sa kalibutan. Ang atong tinuod nga katuyuan mao ang makauban siya sa kahangturan. Mao kini ang hinungdan nga gibutang niya ang tinguha alang sa kahangturan sa atong kasing-kasing. Mao kini ang singgit sa atong kalag, sama sa usa ka bata sa taguangkan sulod sa 9 ka bulan aron mangandam alang sa kinabuhi dinhi sa yuta. Ang atong pipila ka dekada dinhi sa yuta mao ang papangandam alang sa kahangturan. Importante nga butang samtang kita nagpuyo sa mubo nga kinabuhi dinhi sa yuta mao ang pagdawat sa kaluwasan. Ang pinakaimportante nga nabuhi ta diri sa kalibutan mao ang pagdawat sa kaluwasan. Mao nga ang pagdawat sa kaluwasan o magkinabuhi subay sa kabubuton sa Dios. O pag-adto sa gingharian sa Dios aron makauban siya hangtod sa kahangturan. Ang atong kinabuhi dinhi sa yuta sa pipila lamang ka dekada, panahon kini sa pagpangandam. Daghan mga pagtulunan dili lang bahin sa pagdawat sa kaluwasan, apan usab giunsa nga makasulod sa gingharian sa Dios ug mabuhi hangtod uban kaniya. Nakigambit sa himaya. Ibalaan ba ninyo ang ilang giingon
nga ang ulod mahimong usa ka sikada pagkahuman sa 7 ka tuig. Sulod sa 7 ka tuig, ang ulod magpabilin sa ilalom sa yuta. Sama sa pundok sa compost. Sa dili pa kini mogawas ug mapakita siyang kaugalingon. Ang mga nimpa sa limaw mukatkat sa mga gamot, sa sagbot ug mahimong mga tutubi nga mulupad palayo. Nibalaan ninyo kidi. Sakto ba? Kung nibalaan usab ninyo nga mga ulod mahimong alibangbang ug mulupad palayo. Alang sa katawhan, ang importante nga isyu dili kung giunsa mabuhi ang atong lawas dinhi sa yuta. Apan kung asa moadtong atong kalag pagkahuman sa kamatayon. Mao kana ang labing hinungdanon nga butang. Kini ang pangutana kabahin sa kinabuhi nga walay katapusan. Bisan pa, daghang mga tao ang adunay sayop nga pagsabot bahin sa pagbaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Atong tan-awon sa makadyot ang Ebanghelyo ni Lucas, chapter 18. Lucas chapter 18, verse 18 hangtod sa 19. May usa ka punuan, nangutana kaniya nga nagaingon, magtutudlo nga maayo. Unsa akong pagabuhaton aron mapanunod ko ang kinabuhi nga walay katapusan? Si Jesus mingon kaniya, nga nanginganlan mo ako og maayo, wala bisan kinsa nga maayo kundi usa lamang ang Dios. Ang usa ka pangulo mitawag kang Jesus nga magtutudlo nga maayo. Tingali nagunaw na siya nga si Jesus usa lamang ka magtutudlo sa moralidad nga nagtudlo og maayong mga buhat. Magtutudlo nga maayo tungod kay ang usa ka maayong matutudlo nagtudlo og maayong mga buhat. Nangutana siya, unsang akong pagabuhaton aron mapanunod ko ang kinabuhi nga walay katapusan? Apan si Jesus mitubag, nganong ginganlan mo ako nga maayo? Walay bisan kinsa nga maayo kundili usa lamang ang Dios. Wala kini magpasabot nga si Jesus mismo dili maayo. Hinuon, nagunaw na ang punuan nga si Jesus usa lamang ka ordinaryo nga tao. Usa ka magtutudlo sa moralidad nga nagtudlo og maayo mga buhat. Ipakita ni Jesus nga walay tao nga tinuod nga maayo. Busa sa diyang siya mingon, walay bisan kinsa nga maayo kundili usa lamang ang Dios. Nga nagpasabot siya mismo nga katumba sa Dios ang tinuod nga matarong. Kitang tanan na tao sa sala nga adunay kasing-kasing nga malimbungon labaw sa tanang mga butang o hilabihan kadautan. Kitang tanan na tao sa sala nga adunay kasing-kasing nga malimbungon labaw sa tanan nga butang o gilabihan ka dautan. Sa Roma chapter 3 verse 10 nag-ingon, walay bisan kinsa nga matarong bisan usa lamang. Ang matag kasing-kasing sa tao malimbungon og dautan. Apan si Jesus kay lahi. Dili siya kaliwat ni Adan aron matawo nga walay sala. Iyang gihulam ang lawas sa usa ka ulay niadtong panahona. Ang Isaiah 7:40 nag-ingon, usa ka ulay manamkon ug mag-anak ug usa ka anak nga lalaki. Gihulam ni Jesus ang taguangkan sa usa ka ulay sulod sa 9 ka bulan aron siya mataw sa unod. Apan dili siya kaliwat ni Adan. Sukad sa pagkatao si Jesus matarong. Wala siya naghimo sa sala. Wala siya nahimo nga sala. Gituman niya ang mga sugo sa Dios. Sa hingpit, busa si Jesus lamang ang maayo ug matarong. Apan tungod kay ang mga tao wala makaila kung kinsa siya, gitawag nila siya nga maayong magtutudlo. Busa si Jesus miingon, nganong ginganlan mo ako nga maayo?
aron ipakita nga dili lamang siya usa ka matarong o aron ipakita nga dili lamang siya usa ka matang sa matutudlo sa moralidad, apan ang matarong nga anak sa Dios mismo. Sa Roma chapter 3 verse 4 kini nag-ingon, pasagdi nga ang Dios hipalgan nga maminatud-on apan ang tanan nga tao bakakon. Ang kasulatan nag-ingon nga ang tanang tao mga bakakon, ang matag usa kanila. Ug sa Roma chapter 3 verse 10, walay bisan kinsa nga matarong bisan usa lamang. Sa pananaw sa Dios, sa tanang tao sa kalibutan, walay bisan kinsa nga matarong bisan usa lamang. Ang usa ka matarong nga tao walay kapasidad o hilig sa pagpakasala sa bisan unsang paagi. Sa Roma chapter 3 verse 12 kini nag-ingon, silang tanan na nagpalayo sa tingob sila na nga himong walay pulos. Walay bisan kinsa nga nagabuhat og maayo, wala bisan usa lamang. Ug sa Roma chapter 3 verse 23, kay ang tanan na nagpakasala og nawad-an sa himaya sa Dios. Ang matag tawo makasasala og tungod kay ang tanan nakasala, walay makasulod sa himaya sa Dios. Ang resulta sa sala dili ang pagsulod sa gingharian sa Dios ug sa iyang himaya. Dili lang ang sala ang magdala sa tawo ngadto sa impierno, hinuon. Kung ang usa ka tawo dili makasulod sa himaya sa Dios, wala na laing dapit ngadtuan. Giingon sa Isaias 64 verse 6, ang tanan namo nga pagamatarong ingon sa usa ka sapot nga nahugawan. Ang mga tao makahimo og maayo mga buhat, bisan sa mga buhat nga daw matarong. Apan sa mga mata sa Dios, ang tawhanong pagkamatarong sama ra sa mahugaw nga trapo sa iyang mga mata. Ang mga butang nga daw maayo usa lamang ka pagpakaron ingnon, usa ka piki nga kaayo, usa ka pagpakaron ingnon sa pagkabalaan, busa dili sila makahimong tinuod nga kaayo alang sa Dios. Sama sa usa ka trapo. Kini sama sa usa ka regalo nga giputos sa usa ka matahom nga rapper. Usa ka pagpakaron ingnon sa pagkabalaan, sa dili sila makahimo og tinuod nga kaayo alang sa Dios. Kini sama sa usa ka regalo nga giputos sa usa ka matahom nga rapper. Kada panahon sa Pasko, ang mga tawo magpadala og mga regalo. Ang uban nindot nga giputos, apan sa diyang giablihan, ang sulod kay dunot. Sama sa usa ka dunot nga mansanas. Sa gawas, nindot tan-awon, pero sa sulod kay piki. Sa samang pagi, adunay mga tawo nga nagpakaroon ingon nga relihiyoso. Nagbuhat sa masakiton nga trabaho. Naghimo sa gugma nga putli ug naghimo sa uban nga daw maayong mga buhat. Naguna-una sila nga sila makaangkon og kinabuhing dayon pinagi niini, apan dili ka na mao. Pagkamaayo sa tao dili tinuod nga pagkamaayo sa pananaw sa Dios. Ang kasulatan tin-aw nga nag-ingon nga ang kinabuhing dayon dili maangkon pinagi sa maayo mga buhat. Walay usa nga makaangkon og kinabuhing dayon pinagi silang kaugalingong pagkamatarong. Ang kinabuhing dayon maabot lamang pinagi sa pagtuo, pinagi sa gugma sa Dios o sa grasya sa Dios nga gihatag diha kang Hesukristo. Wala nay laing paagi. Sa John chapter 3 verse 16 giingon, sa John chapter 3 verse 16 giingon, kay gigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga ugtong. Nganuman, tungod tigila lang sa Dios ang tanang tao sa iyang kaugalingong dagway. Siya adunay kaluoy ug gugma alang kanila. Gihatag sa Dios ang iyang anak
ingon nga halad lukat hangtod sa kamatayon sa krus alang sa kaluwasan sa mga kalag. Ang Dios naghatag og paagi sa kaluwasan alang sa mga makasasala nga takos sa kalaglagan aron makalingkawas o makadawat sa kinabuhing dayon. Sa John chapter 5 verse 24, giingon, sa pagkamatuod pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga nagapatalinghog sa akong pulong o nagtuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan og dili pagahukman sa silot, kun dili may agi nagikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Kini pinaagi sa pagtuo. Sa John chapter 5 verse 39 giingon, kamo nagasusi sa mga kasulatan tungod kay kamo na nagnauna nga diha kanila may kinabuhi kamo nga walay katapusan o kuni sila mao kini na nagpamatuod kanako. Ang kasulatan nagpadayag sa dalan paingon sa kinabuhing dayon. Si Jesus mianin nining kalibutan na aron sa paghatag kanato sa kinabuhing dayon. Sa John chapter 6 verse 40, kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan nga ang tasatagsa nga makakita sa anak ug motuo kaniya may kinabuhi nga walay katapusan o pagabanhawon ko siya sa katapusan nga adlaw. Ang kabubuton sa Dios mao kini nga pinagi kang Kristo Jesus makabaton kita og kinabuhing dayon. Mao kini ang kabubuton sa Dios. Samtang nag-recite kamo sa memory verse ganina sa John chapter 17 verse 3, ug mao kini ang kinabuhi nga walay katapusan nga sila makailaw ta kanimo usa ang usa lamang ka Dios nga matuod ug kaniya nga imong gisugo nga mao si Kristo. Ang kinabuhing dayon mao ang pagkaila sa usa ka matuod nga Dios, ang Dios nga magbubuhat ug ang pagkaila kang Kristo nga gipadala sa Dios. Ang pagkahibalo ug ang pagtuo parehas ra. Ang pagkahibalo kay ang pagtuo. Sa diya nga kita tinuod nga nakaila sa Dios ug kang Kristo nga iyang gipadala pinaagi sa pulong ug pinaagi sa pagtudlo sa balang espiritu, kita mosalig gayud. Kini ang paagi nga giingon sa Biblia aron maangkon ang kinabuhing dayon. Og sa John chapter 10 verse 28, ug ako kung naghatag kanila sa kinabuhi nga walay katapusan ug sila dili na gayud mawala ug walay bisan kinsa nga makaagaw kanila sa akong kamot. Ang Ginoo naghatag og kinabuhing dayon sa mga tao. Busa kung atong masabtan ang grasya sa Dios o makadawat sa kaluwasan, maluwas. Mataw pag-usab, makadawat sa kinabuhing dayon, ang tanan adunay samang kahulugan. Bisan kinsa nga makadawat sa grasya o kaluwasan sa Dios, aduna nay kinabuhing dayon. Sa John chapter 5 verse 24, sa pagkamatuod nagayon ako kaninyo. Nagapatalinghog sa akong pulong nagatuo kaniya nga nagsuo kanako may kinabuhi nga walay katapusan. Kini usa ka talagsaon nga pahayag. Sa Luke chapter 10, ang eksperto maingon, unsay akong pagabuhaton sa pagpanunod sa kinabuhi nga walay katapusan? Si Jesus nangutana kaniya, nakatuman ka ba sa balaod? Unsa ang naisulat sa balaod? Siya mitubag. Unsa ang sugo o ang balaod? Higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bugos mong kasing-kasing, sa bugos mong kalag, sa bugos mong kusog, sa bugos mong hunahuna. Ug kay imong isig ka tawo ingon sa imong kaugalingon. Ingon sa usa ka punuan, gibahin niya kini sa duha ka bahin. Si Jesus miingon, matarong gayud ang imong pagtubag, buhata kini og mabuhi ka. Pagkahibalo o pagsagulo sa balaod wala maghataw kinabuhing dayon. Si Jesus miingon, buhata kini og mabuhi ka. Ang eksperto miingon, may gugma ko sa akong silingan, apan kinsa akong silingan? Pusa si Jesus misulti ko sa kasambingay miingon siya. Sa Lucas chapter 10 verse 30, si Jesus mitubag miingon, may usa ka tawo nga nagalugsong gikan sa Jerusalem padulong sa Jericho. Ug nahulog siya sa mga kamot sa mga tulisan nga mihubo kaniya og bibunal kaniya ug nanglakaw nga gibiyaan siya sa kamat sa siya nga himalatyon. Kinsa akong silingan? Kinsa kining tawhanang gikulata sa mga tulisan ug gibiyaan niya hapit na mamatay? Kinahanglan bang mangitag tawo nga makatabang niya? O kinahanglan ba siya tawo nga motabang kaniya? Kinsa akong silingan? Nganong gisgutan ni Jesus ang tawo nga nahulog sa mga kamot sa mga tulisan ug hapit mamatay? Ikaw ang eksperto nakalapas sa balaod sa mata sa Dios.
Ang iyang kalag hapit na mamatay. Kinahanglang dili siya mangitag tawo nga mutabang niya. Mangita siya tawo nga mutabang niya. Og si Jesus misulti sa sambingay sa maayong Samarianhon. Nakita sa Samarianhon ang samaran nga tawo. Naluoy kaniya, gibubuan og lana og bino ang iyang mga samad. Gipasakay siya sa iyang kaugalingong hayop. Gidala siya sa balay nga abutanan o giatiman siya. Ang maayong Samarianhon mao si Jesus. Ang tawo nga gikulata sa mga tulisan mao ikaw, ang eksperto. Dili lang ang eksperto, apan kitang tanan nga mga tawo. Walay tawo nga makabaton og kinabuhing dayon pinagi siyang kaugalingong paningkamot. Kitang tanan mga makaluluoy nga makasasala. Apan daga mga tawo ang wala mahibalo niini tungod kay sila wala makaila sa hingpit sa ilang kaugalingon. Ang bisan kinsa nga nagatinguha nga pakamatarungon paagi sa kasuguan, dapat masabtan niya kini. Dili sila makatuman ani kay nalapas na nila kini. Unsang maayong buhat ang kinahanglan kong buhaton? Unsang suguang ang kinahanglan kong tumanon aron makabaton sa kinabuhing dayon? Ang makasasala dili makatuman sa balaod. Ug ang mga makasasala nakabungkag na niini. Wala sila may balo niini. Gisulti sa Galatia chapter 5 verse 4, gipabulag gikan yang Kristo kamong pagpakamatarungon unta pinagi sa kasuguan. Kamo nga hulog gikan sa grasya. Si bisan kinsa nga gimatarong sa kasuguan kay nahimulag kang Kristo o nahulog sa grasya sa Dios. Kini kay pagkalaglag. Unsa sa inyong unahuna ang mahitabo sa impierno? Oo, adunay mga mamumuno, mga tulisan ug tanang matang sa kriminal sa impierno. Pero may mga tao man nga nagasimba sa bugos sila nga kinabuhi. Nagakinabuhi nga reliyoso o mga deboto. Hunaw naa kung nakita nimo sila sa impierno. O usa ka deacon o elder sa simbahan, bisan ang mga pastor, ani adinhi daw komedya ra, pero pwede mahitabo. Ang usa ka tawo mahimong magkinabuhi nga reliyoso nga dili maluwas. Siyempre, dili kini tinuod nga pagkamaayo. Kini ang panggawas nga pagkareliyoso. Unsa may akong buhaton aron makapanunod sa kinabuhing dayon? Si Jesus nangutana, unsa ang naisulat sa balaod? Unsa ang imong nabasa? Dili ka magpatay, dili ka magpanapaw, dili ka magpangawat, dili ka magsaksi og bakak, batok sa imong isig ka tawo, tawron mo ang imong amahan ug imong inahan ug hugmaon mo ang imong isig ka tawo ingon sa imong kaugalingon. Gisunod ko kining tanan. Unsa pa akong kulang? Mahimong magunahuna siya nga basta dili niya pasakitan ang ubang mga tao. Gihigugma niya sila, pero naa siya sayop nga pagsabot. Giingon sa unang Juan chapter 3 verse 15, ang tanan nga nagadumot sa iyang mga igsuon mamumuno. Ug sa Mateo chapter 5 verse 28, ang tanan kadto nakatan-aw sa usa ka babaye sa pagkaibog kaniya, nakapanapaw na kaniya sa iyang kasing-kasing. Higugmaon mo ang imong sikataw ingon sa imong kaugalingon. Kung gigugma nimo ang imong silingan sama sa imong kaugalingon, unsa ang imong buhaton alang sa imong sikataw? Kung adunay gigutom, kinahanglan nimo nga pakanon sila ingon nga gigutom ka. Kung ang usa ka tawo hubo, kinahanglan nga imong suluban sila ingon nga imong kaugalingon nga lawas. May makahimo ba niini?
Sa Lucas 10:27, higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing, ug sa bug-os mong kalag, bug-os mong kusog, ug sa bug-os mong hunahuna. Kini usa ka butang nga gikan sa kasing-kasing. Siya nga nahigugma sa Dios sa tibok niyang kasing-kasing, kalag, kusog ug kinabuhi, mo ang tinuod nga makahigugma sa iyang silingan sama sa iyang kaugalingon. Apan, aduna ba'y usa nga tinuod nga nahigugma sa Dios nga sama niini? Bisan ang mga tao na ningkamot sa paggamit sa Dios alang sa ilang kaugalingong kaayuhan, gigugma ba gayud nila ang Dios? Dili. Tungod kay dili nila mahigugma ang Dios sa tibok nilang kasing-kasing, dili nila mahigugma ang ilang silingan sama sa ilang kaugalingon. Katong nahigugma sa Dios sa tibok nilang kasing-kasing ug kalag, makahigugma sa ilang silingan sama sa ilang kaugalingon. Tungod kay kulang sila sa gugma sa Dios, dili nila mahigugma ang ilang silingan sama sa ilang kaugalingon. Sadyang siya maisugon nga miingon, nga tanan kini mga butanga gibantayan ko sukad sa kong pagkabata unsa pa ang kulang kanako. Mingon si Jesus kaniya, kung buot ka maghingpit, lumakaw ka, ibaligya mo ang imong kahimtang ug ihatag mo sa mga kabus ug mga may bahandi ka sa langit. Wala kini magpasabot nga ang kaluwasan nagagikan sa pagbuhat ini, kini nagtumong sa saad sa Dios sa ganti. Ug umari ka ug sumunod kanako. Ang pagsunod kang Hesus nagpasabot sa pagtuo o pagsunod kaniya. Ug sa hingdunggan sa ulitaw ang iya mga pulong, milakaw nga nagsubo, kaya adunay daghan siya nga bahandi. Nganong nag-uol man siya dato kaayo, apan dili niya ikahatag ang iyang bahandi. Mao nga dili siya makatuman. Gusto niya nga makabaton o kinabuhing dayon, apan nagpanuko siya sa pagtugyan sa iyang mga kabtangan. Bisan kung giingon, higugmaon mo ang imong isig ka tawo ingon sa imong kaugalingon, gigugma niya ang iyang bahandi labaw pa sa iyang silingan. Adunay usa ka butang nga sayop niini nga tawo gikan sa sinugdanan. Matud pa milakaw nga nagsubo. Ug ang laing tawo miabot og miluhod sa tubangan ni Jesus. Og nangutana, "Maayong matutudlo, unsang akong pagabuhaton aron mapanunod ko ang kinabuhi nga walay katapusan?" Mao ni nga pangutana. Mingon si Jesus kaniya, "Lumakaw ka, ibaligya mo ang imong kahimtang ug ihatag sa mga kabus ug may bahandi ka sa langit. Ug umari ka, dada ang imong krus ug sumunod ka nako." Mao nga og siya nahiubos nining pulunga ug milakaw nga masulubon kay siya usa nga may daghang bahandi. Wala usa ka tawo nagbuhat sa insakto nga gisulti ni Jesus. Silang tanan mibiya nga masulubon ug may pauli nga masulubon ang mga naong. Gusto niya nga makabaton og kinabuhing dayon apan dili pa sa pagkakaron. Ang mga kabtangan mas importante kaniya. Kini ang duha ka panagsumpaki sa kinaiya sa tao. Busa kay bulungan nga ang magahatag sa kinabuhing dayon ug ang tinuod nga nangita sa kinabuhing dayon kinahanglan magkita naong sa naong. Ug usa ka trahedya kung iyang usikan ang maong kahigayunan tungod sa kawang nga mga bahandi sa kalibutan nahimo silang babagtali sa mga kabtangan ug kinabuhing dayon. Samtang iyang gitimbang ang duha, iyang nalabyan ang kinabuhing dayon ug tungod kay mga bahandi lig-on nga natisok siyang kasing-kasing, siya wala makatuman sa pulong sa Ginoo. Ang pag-ingon nga gituman niya ang tibok, balaod samtang wala mahigugma siyang silingan sama siyang kaugalingon, maoy bakak. Higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing, sa bug-os mong kalag, sa bug-os mong hunahuna. Higugmaon mo ang imong isig ka tawo ingon sa imong kaugalingon. Kung kining duha malapas, ang tibok balaod malapas. Husto ba kana? Sa mga mata sa Ginoo, walay usa ka tinuod nga nagtuman sa balaod. Apan kanang tawhanan nag-ingon, gituman ko ang tanan. Murag nagunahuna siya nga wala siya nahimo nga dautan sa iyang isig ka tawo. Nga nagpasabot nga gigugma niya ang iyang isig ka tawo. Apan si Jesus miingon,
Kung buot ka maghingpit, lumakaw ka, ibaligya mo ang imong kahimtang o gihatag mo sa mga kabos. Kung tinuod na tong gigugma ang atong silingan sama sa atong kaugalingon, nganong dili man nato kini mahimo? Dili ba? Ang usa ka tawo kinahanglang mukumpisal nga siya dili makatuman sa balaod. Kinahanglang isugid niya kini o mangayo sa grasya, kaluoy ug kapasayloan sa Dios. Sama sa maniningil o buhis sa Lucas chapter 18, kinsa miingon, "O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala." Ingon ana gyud unta. Dili kita makahimo sa balaod. Kita walay kusog sa pagbuhat niini. O kita nga makasasala, busa ang atong masulti mao, "O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala." Ang Dios nga wala magluwas kanato tungod sa atong mga buhat, kundi tungod sa iyang grasya. Sa Efeso chapter 2 verse 4, apan ang Dios nga dato sa kaluoy. Ang kaluoy mao ang gugma nga adunay kabalakas ug kaluoy. Tungod sa iyang dakong gugma nga iyang gihigugma kanato, bisan sa mga patay kita, tungod sa atong mga paglapas, gihatagan kita niya kinabuhi, uban kang Kristo. Kita naluwas sa hingpit tungod sa iyang maluluyon nga gugma, pinagi sa iyang grasya. Busa unsay angay natong buhaton? Dios ko, dili ako makatuman sa balaod. Ug wala ako'y kusog sa pagtuman niini. Usa ako ka makasasala. Sa tinud-anay, isugid kini o ingnon, maluoy ka kanako. Ingon ana gyud unta. Ingon ana gyud unta ang dapat buhaton. Mao nga naluwas kita, dili ba? May naluwas ba pinagi sa pagbuhat og maayo ug sa pagtuman sa balaod? Walay usa. Mao nga sa diyang si Jesus mingon, ibaligya mo ang imong kahimtang ug ihatag sa mga kabos ug may bahandi ka sa langit ug umari ka ug sumunod ka nako. Kini dili aron sa pagluwas kanila pinagi sa mga buhat, kundi sa pagpakita nga sila dili makahimo sa pagtuman sa balaod ug sa pagtin-aw nga ang tao dili mahimong matarong atubangan sa Dios pinagi sa iyang kaugalingon nga mga buhat. Kaya ang tao sa iyang natural nga kahimtang dili makahimo sa pagtuman sa balaod sa Dios. Apan sa diha, kung kita naluwas na, kung sumala sa pulong sa Ginoo, gigugma nato ang Dios sa tibok natong kinabuhi, ug gigugma nato atong isikatawo sama sa atong kaugalingon. Ug kung andam kitang gamiton ug ipaambit ang atong mga kabtangan alang sa mga kabos, adunay ganti gikan sa Dios. Walay pagduha-duha, adunay himaya ni ana. Apan ang mga tawo nga miduol sa Ginoo, nga nagtinguha sa kinabuhi nga walay katapusan, mawang usa ka adunahan nga lalaki. Adunay miluhod og tinuod nga nangayo. Ug adunay mga pangulo usab, apan silang tanan wala mosunod sa gisulti sa Ginoo. Hinuon sila mibiya nga puno sa kasubo. Nagpakita kini nga walay usa nga makasunod uban sa kalipay sa pulong sa Ginoo. Tingali kung kita naluwas na, diya pa lamang nato kini mahimo. Kaysa taliwala sa pagpili sa bahandi o pagpili sa kinabuhi nga walay katapusan, adunay bugat nga pagpili. Gusto usab nila makabuot ang kinabuhi nga walay katapusan, apan nagmay sila nga gibiyaan ang bahandi. Sa katapusan, ang ilang gipili mao ang bahandi. Kay kini ilang gihatagan og labaw nga bili kaysa kinabuhi nga walay katapusan nga ilang madawat sa umalabot. Mao nga adunay mga tawo nga kinabubuton nga matalikod o gipasagdan ang maong higayon. Ilang ginahuna nga mas bililhon ang bahandi kaysa kinabuhi nga walay katapusan. Mas importante ba ang bahandi kaysa kinabuhi nga walay katapusan? Apan mas gitagaan nila yung importansya ang bahandi kaysa kinabuhi nga walay katapusan. Mao nga sa Colossus chapter 3 verse 5 giingon, ang daotang tinguha ug ang pagkahikaw nga mao ang pagsamba sa mga Dios-Dios. Ug sa Lucas 12:15 giingon ni Jesus, magtan-aw ug maglikay kamo sa kahikaw, kay ang kinabuhi sa usa ka tawo wala matingob sa pagkadagaya sa mga butang nga iyang ginabatunan.
Dili ang kadagaya sa kabtangan, mao ang tumong sa kinabuhi sa tao dinhi sa kalibutan. Mga gingon niya, likay, kana. Daga mga tao ang nahimong nawala, hangtod sa walay katapusan tungod sa bahandi. Hangtod niya dili nila hingpit nga masabtan nga ang bahandi dili makahatag sa tinuod nga kalipay o kalinaw, maglisod sila sa pag-angkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao nga ipasagdan na lang sila ni Jesus nga mubiya. Bisan dili na nato kini detalyado nga ipasabot, dali ra kini masabtan. Sa Lucas chapter 12 verse 20, ang sugilanon sa adunahan nga lalaki. Sa Lucas chapter 12 verse 19 giingon niya, aduna kay dagha mga bahandi nga gitagana alang sa dagha mga tuig. Pamahulay ka, kumaon, uminom og maglipay. Apan sa verse 20 giingon sa Dios, buang karong gabii kwaon ang imong kalag. Bisan karong gabii mahimo nga kwaon ang kalag sa tao. Sa Ecclesiastes chapter 12 verse 7 giingon, ug ang abog mo balik sa yuta sama sa kaniadto. Ang atong lawas gihimo gikan sa abog. Nakinabuhi kita pinaagi sa mga butang nga gikan sa yuta. Ug kung kita mamatay, mubalik usab kita sa yuta. Mao giingon nato nga ang tao mubalik na kay mubalik siya sa iyang gigikanan. Ug ang espiritu mubalik sa Dios nga naghatag niini. Ug karong gabi kwaon sa imo ang imong kalag. Ang espiritu gasa sa Dios, mao nga siya usab ang mobawi niini. Kung kwaon ang espiritu, ang pangutana, moadto ba ka kini sa gingharian sa Dios o madungog ba nato ang gisulti? Palayo kamo kanako mga dautan. Ngadto sa kalayo nga walay katapusan nga gitagana lang sa yawa ug sa mga manulunda niya. Sa Lucas 12:20 giingon, karong gabi pagkakwaon kanimo ang imong kinabuhi ug ang mga butang nga imong gitagana kang kinsa naman sila. Bisan unsa kadaghan ang natigom nga bahandi sa katapusan, imo pagyud kana. Mao kini ang labing importante. Adunay mga tinuod nga adunahan, dili lang kadtong gihunahuna nga adunahan. Adunay mga tao nga nagkupot sa dagkong bahandi. Apan kinsa pagyud ang tigyan niini? Kung kuhaon na sa Dios ang kalag sa tao, kinsa makapanag-iya sa tanan niini? Wala nay pulos ang tanan niini. Ug bisan pa niana, gihunahuna gyapon sa tao nga ang bahandi mao makahatag kaniya og kalipay, kasadya ug makasulbad sa tanan niyang problema. Apan kini usa ka dakong sayop, dili gid kini mahitabo. Mao nga sa Lucas chapter 6 verse 24 hangtod sa 25, apan alaot kamo mga dato, kay ang inyong kalipay nadawat na ninyo. Lucas chapter 6 verse 24, verse 24 hangtod sa 25. Lucas chapter 6 verse 24 hangtod sa 25, apan alaot kamo mga dato, kay ang inyong kalipay nadawat na ninyo. Alaot kamo nga mga busog karon, kay pagagutomon kamo. Alaot kamo nga nangatawa karon, kay managkasubo ug managhilak kamo. Alaot kamo mga dato, kay nadawat na ninyo ang inyong kahupayan. Sa Lucas chapter 6, ug siya misinggit og miingon, amahan ni Abraham, kaluy ako, ug sugua si Lazaro, aron ituslob niya ang tumoy sa iyang tudlo sa tubig, ug pabugnaon niya ang akong dila, kaya niya ako sa kasakit ni ining siga. Ug miingon si Abraham, apan si Abraham miingon, anak, hinumdumi nga sa buhi pa ikaw, nakadawat ka sa imong mga maayong butang. Busa ikaw, karon kay nagantos, alaot kamo mga dato, kay gidawat na ninyo ang inyong kalipay. Ang dato nakadawat na sa tanang mga maayong butang. Sa Salmo o awit 17, gihulagway ang tao nga nakadawat sa tanang butang dinhi sa kalibutan. Sa awit o Salmo 17:14, sila malipay uban sila mga anak ug ilang ibilin ang ilang bahandi ngadto sila mga anak.
ang tanang bahandi sa kalibutan, iya sa Dios. Apan ang mga tao nalipay niini kay sa pagunahuna sa grasya. Kaluwasan o kinabuhi nga walay katapusan nga gikan sa Dios. Kinadawat na ninyo ang inyong kalipay. Ang mga tao sa kalibutan nalipay sa bahandi, dungog og kalipay. Kung nadawat nila ang ilang ganti dinhi sa kalibutan. Mga sa Lucas chapter 16 verse 25, ikaw anaa sa kasakit. Ang mga tao nga nalipay sa kalibutan nag-usik sa ilang kinabuhi sa mga tinguha ug kahilayan. Kung walay kausaban, sila padulong sa luway katapusang kasakit. Mao nga kamong busog karon, makaluluoy kamo kay kamo magutom. Kamo mga busog, makaluluoy kamo. Mao kini ang mga tao nga wala magunahuna sa Dios ug sa ilang kalag. Ang ilang unahuna nakapokus lang sa ilang kaugalingong kabusog. Mga sa Roma 16 verse 18, kay kini sila nga ingon ni ana wala mag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo kundi sa ilang kaugalingong tiyan. Daghang tao nga walay gihunahuna gawas sa pagkaon ug maayo nga pagpuyo ug komportable. Mao kana ang ilang tinguha. Mao nga makaluluoy kamo nga busog karon kay kamo magutom, makaluluoy kamo nga nakatawa karon kay kamo magbalata ug maghilak. Nakatawa dili ba nga ang atong katawa dapat gikan sa kalipay sa kalag? Sa Ecclesiastes chapter 7 verse 6, kay sama sa piti-piti sa mga tunok ilalom sa usa ka kulon, ingon man ang pagkatawa sa buang-buang, kini usab kakawangan man. Dili kini maayo paminawon. Sa Proverbio Kawikaan 14:13, bisan diya sa pagkatawa ang kasing-kasing masulubon ug ang katapusan sa kalipay mao ang kagulanan. Ang pinugos nga katawa usa lamang kapag pagkaron ingnon aron itago ang kabalaka, pagantos ug kasakit nga naa sa sulod sa kasing-kasing. Atong lantawon sa Lucas chapter 16 verse 25. Lucas chapter 16 verse 25. Apan si Abraham ingon, anak, hinumdumi nga sa buhi pa ikaw nakadawat ka sa imong mga maayong butang. Ug si Lazaro sa mao nga pagkaagi sa mga daotang butang, apan karon aniya siya ginalipay ug ikaw anaa sa kasakit. Aniya ang makalilimos nga si Lazaro. Ang iyang ngalan nagkahulugang ang Dios mao ang akong kahupayan. Kini nga bersikulo wala mag-ingon nga ang tanang kabus moadto sa langit ug ang tanang adunahan moadto sa impierno. Si Lazaro usa ka tawo nga gihimo ang Dios nga iyang kahupayan. Sama sa giingon ni David sa Salmo o Awit 39 verse 7, ug karon Ginoon sa ba ang ginapaabot ko ang akong paglaom ana kanimo. Bisan ang dakong Haring David, si Haring David mipahayag nga unsa ba ang gipaabot ko ang akong paglaom anaa sa Ginoo. Si David wala mahigot sa kalibutanong bahandi. Sa pagkamatuod, ang ilang kasaba, kawang lamang. Siya nagatigom ang mga bahandi, ug wala may balo kung kinsa ang mahiagom kanila. Nasabtan ni David, kung unsa ka walay pulos ang kalibutanong bahandi. Busa sa diyang miabot ang panahon sa pagtukod sa templo, gihatag niya ang tanan nga iyang kabtangan. Ug ang tibok katawhan, siya mipahayag. Unang Kronikas 29:14, kay ang tanan niya butang gikan kanimo ug sa imong kaugalingon kami naghatag kanimo. Gihatag niya sa Dios ang iya sa Dios. Kini mao ang pagtuo ni David, dili siya hakog ug wala siya tinguha alang sa mga butang nining kalibutana. Ug siya miingon, sa pagkamatuod ang ilang kasaba kawang lamang.
Siya nagatigom ang mga bahandi ug wala mahibalo kung kinsa ang mahiagom kanila. Sa pagkatinuod, sila walay kapuslanan. Ang tao magtapok ug wala mahibalo kinsa ang motigom niini. Unsa kadako nga hari si David? Unsa ang katahom niya sa mga mata sa Dios? Ug ang ngalang Lazaro nagkahulugan nga ang Dios mao nga akong kaupayan. Dili kini pag-ingon nga ang kakabos mismo ang magdala sa usa ka tawo ngadto sa langit. Kini nagtumong sa kasing-kasing sa usa ka kabos. Usa ka kasing-kasing nga miila nga kita mianhi nga walay dala ug mobiya nga walay dala. Mao kana ang kasing-kasing sa usa ka kabos atubangan sa Dios. Sa unang Timoteo chapter 6 verse 8, busa kung aduna kitay makaon o ikasapot, niini makatagbaw kita. Kung usa ka tawo nalipay sa Ginoo ug nalipay kaniya, ang Ginoo tinuod nga motabang kaniya. Ang usa ka kabos nga magtotoo nga nagsalig sa Dios dili gayud biyaan. Bisan sa kakabos ang Dios matinud-anon nga motabang kanila. Atong lantawon sa Santiago chapter 5 verse 1. Santiago o Jacobo chapter 5 verse 1. Nan karon mga dato, manapanghila kamo og managtiabaw kamo tungod sa mga pagkalaot nga maabot kaninyo. Ang inyong mga bahandi, mga dunot, ug ang inyong mga panapton ginakutkot sa mga bukbok. Ang inyong bulawan ug salapi ginatayan ug ang ilang taya magapamatuod batok kaninyo. Magalamoy sa inyong unod sama sa kalayo, nagatigom kamo sa inyong mga bahandi diya sa katapusan nga mga adlaw. Kung atong sabton, kini nag-ingon, nan karon, mga dato, manapanghilak kamo, ug managtiabaw kamo, tungod sa mga pagkalaot nga maabot kaninyo. Nga naman, sala ba ang pagkadato? Dili. Ang bahandi mismo kay dili sala. Ang peligro, mao ko ng usa ka tawo matagbaw sa bahandi ug dili na mubati sa panginahanglan alang sa Dios. Ang mga dato nga nagsalig lamang sa kwarta, kasagaran dili makasinati og espirituhanong kalisod. Walay kauhaw sa ilang mga kalag. Nagunahuna sila nga naana sa ila ang tanan. Daghang mga tao ang nagunahuna nga kung sila adunay kwarta, mahimo nila ang bisan unsa nga makontrol nila ang ubang mga tao, paliton ang bisan unsa, mabuhi sumala sa ilang gusto. Ug ang bahandi, dali ra kaayo mo sangpot sa garbo o pagkamapaytason. Kanang garbuha, nagpalisod sa pagbalik sa Dios. Ang bahandi mismo, dili usa ka panalangin, kung kini makapahimulag sa kasing-kasing gikan kaniya. Nan karon mga dato, manapanghilak kamo, ug managtiabaw kamo tungod sa mga pagkalaot nga moabot kaninyo. Ang inyong mga bahandi, mga dunot, ug ang inyong mga panapton ginakutkot sa mga bukbok. Ang inyong bulawan ug salapi ginatayan. Nay mga tao nga nagingon, karong mga panahon ang paggamit og alkampor makasulbad sa problema sa taya. Kung tayaon ang plata ug bulawan, pwede man ako kining malimpyuhan permi. May muusab na ako kining pintalan. Ug ilang mga taya magapamatuod batok kaninyo, magalamoy sa inyong unod sama sa kalayo. Samtang nakaduol na ang katapusang adlaw, samtang nakaduol ang pagbalik sa Ginoo, ang bilis atong Kristohanong mga bahandi nagkagamay. Dili ba? Sa pagbalik sa Ginoo, ang tanan nga naa nato mawala. Dili ba? Unsa may angay natong buhaton? Kinahanglan natong gamiton kini alang sa tanang importanteng butang sa dili pa kini mawala. Unsa may inyong hunahuna? Busa, kinahanglan niya klaro sa mga dunahan nga ang kwarta dili magdala og tinud nga kalipay og kalinaw. Giingon nga lisod alang sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit.
Apan wala ka na magpasabot nga ang tanang dato moadto sa emperno. Aduna usab mga dato nga nadto na sa langit. Si Jesus maingon nga labi pang masayon nga ang usa ka kamelyo mulusot sa mata sa usa ka dagom kaysa sa usa ka dato nga mosulod sa gingharian sa Dios. Niadtong panahona, ang pinakadakong hayop sa Israel mao ang kamelyo. Kini mao ang pinakadakong hayop. Unsa ang pinakagamay nga buho? Kini ang mata sa dagom. Kini ang pinakadakong hayop ug ang pinakagamay nga bangag mao ang dagom. Unsaon man paglusot sa kamelyo diha sa mata sa dagom? Kini usa ka butang nga dili nato mahuna-una. Giingon nga labi pang masayon nga ang usa ka kamelyo mulusot sa mata sa usa ka dagom kaysa usa ka dato nga mosulod sa gingharian sa Dios. O kini nagpasabot nga ang usa ka dato dili makasulod. Aduna ba yoy dato dinhi? Kinsa sa inyo ang sobra ka dato? Walay tao nga dato kayo sa atong iglesia. Bisan sa atong mga churches sa tibok kalibutan, walay membro nga sobra kayo kadato. Ako pod nabuhi ko sa kabus nga kinabuhi. Lisod kayo sukad pa sa akong pagabata. Sa akong nahuna, tingali walay tao nga kabus kayo sama nako. Pan kung balikan ako sa akong nahuna, kana ang pinakadakong grasya. Giunahuna ko kini sa una pa man. Abi nako mahimong maayo kung ako natawo sa usa ka datong pamilya. Mahimong maayo kung natawo ako isip anak sa usa ka chairman sa usa ka dakong kumpanya. Mahimong maayo usab kung ako usa ka anak nga natawo sa usa ka presidente sa usa ka nasod. Apan kung ikaw natawo isip anak sa usa ka presidente, unsay imong unahuna ang mahitabo? Halos imposible nga maluwas. Ang anak sa usa ka chairman sa kumpanya dili sayon maluwas. Unsaon nila pagkaluwas kung sila kanunay nga nanghinambog? Nagdula lamang bisan asa og mahulog sa mga walay pulos nga butang uban sa iyang mga walay pulos nga mga higala. Ang gipanganak kita sa usa ka kabus ka pamilya ug mabuhi nga may pagkakabus kay usa ka dakong panalangin. Mingon si Jesus sa Matthew chapter 5, bulahan ang mga kabus sa espiritu kay ilang gingharian sa mga langit. Ug sa Matthew chapter 11 verse 5, ginawali alang sa mga kabus ang maayong balita. Sa Santiago chapter 2, gisulti usab nga wala ba pagpilia sa Dios ang mga kabus sumala sa kalibutan aron mga dato sa pagtuo ug sila manununod sa gingharian nga iyang gisaad kanila niadto mga nagugma kaniya. Ebanghelyo gipangwali sa mga kabus ug gitawag sa Dios ang mga kabus aron sila mahimong dato sa pagtuo ug mahimong manununod sa gingharian sa Dios. Ang mahimong kabus usa ka maayong butang. Kini maayong mag-alagad ug mosalig sa Dios samtang nagantos tungod kay ang Dios ana sa atong sulod. Wala ko kahibalo kung ang Dios adunay espesyal nga plano tungod kay ako kabus sukad pa nga bata ako. Ako hilabihan nga nagakalipay tungod kay ako kabus. Bisan human ko maluwas, ako namuyo nga may kalisod. Sining ako ana sa seminaryo sa Daegu. Kung dili ako makadala og bugas sa dormitoryo matag bulan, dili nila ako hatagan og pagkaon. Daghang higayon nga hapit na ako dili makahatag og bugas sa dormitoryo. Ang akong bayaw, sundalo niadto sa Daegu o gidalhan niya ako og bugas sa pipila ka higayon ug gisakay niya kini sa kariton. Apan sa mosunod nga bulan, ako nawad-an og paglaom nga mabuhi. Bisan magunahuna ako nga kinahanglan ako magantos ug mahimong ligon, adunay mga higayon nga magunahuna gihapon ko. Mas maayo pa ka nga mamatay na lang ko. Sa akong unahuna, maong daghang mga tao ang nagpakamatay kung nawad-an ka na og paglaom. Mawagtang ang gana nimo nga mabuhi. Mga gusto ko niadtong mulukso ilalom sa nagaagi nga truck. Nakabati usab ko og mga ingon ana nga mga butang. Sa dormitoryo, gipalong nila ang suga sa alas 10:30 sa gabi.
Tungod kay kinahanglan namo buhaton sa pagkabuntag ang morning prayer. Busa ako nagtuon gamit ang gamay nga lampara. Mga alas 10 sa gabi, siyempre, gutomon ko. Ang akong mga kauban, nga adunay mga kwarta, mugawas aron mopalit og tinapay upan, apan ako kinahanglan ko og kwarta aron makapalit usab niana. Tinuod yun nga ingani ang akong kinabuhi kaniadto. Sama sa akong ginaisgutan usahay, nagbaligya ako og ice candy, dyaryo, og naglimpyo og sapatos. Bisan unsa nga akong gibuhat. Naanad na ako nga mabuhi sa kalisod. Dili na ako mahadlok na ini. Apan karon, namuyo ako nga may kaanaa kumpara ni adtong panahona. Gibati ko nga gitabangan ako sa Dios. Ang pagkaanaa nga kana dili ako kini iya sa Dios. Nasabtan ko nga kung mabuhi ako sumala sa kabubuton sa Dios, ihatag niya ang tanan nga akong kinahanglan aron mabuhi. Apan nahibalo ba kamo nga adunay mga tao nga dato nga naluwas nga gisgutan sa Biblia? Pananglitan si Zakeo, usa ka maniningil og buhis gikan sa Jericho. Usa siya kadato. Kana siya kinaluwas. Gidawat niya si Jesus, si Jose nga taga Arimatea, usa-usab kadato. Gilubong niya ang lawas ni Jesus. Og si Nicodemo, siya usa ka pangulo. Kini nga mga tao kay mga dato. Apan nakasinati sila og espiritual nga kalisod ug sincero nga nangayo ug nangita sa grasya sa Dios. Silang tanan naluwas. Busa, dili pasabot nga tanang taong dato mapunta sa impierno. Hinunua silang namuyo sumala sa kabubuton sa Dios ug bisan anaa sa tunga sa pagkanaa ug nagunahuna gihapon silang espiritual nga kahimtang, sila kay maluwas. Adunay mga tao nga dato apan dili nila gibati nga gikinahanglan nila ang Dios. Ug adunay mga tao nga kabus nga halos walay bahandi dinis kalibutan apan may balik sa Dios nga may putli nga kasing-kasing nga nagasalig kaniya. Nakabati o gilabihan nga espiritual nga kauhaw ang mga taong kabus sa pisikal. Nakasinati sila og espiritual nga kauhaw. Apan aduna usab mga kabus nga ang kasing-kasing kay dato. Kabus nga ang kasing-kasing kay dato. Aduna ko'y nakaila nga ingon ani nga tao nga miingon. Ako'y kaila nga niingon nga pobre ako karon apan magtrabaho ako og maayo, mukita ako og kwarta og magmalampuson ako. So maabot mahimong dato sa ingon ani nga tao. Sadyang nangwali ako sa usa ka tindera nga adunay gamay nga tindahan, mingon siya, ay ang pagtuo kang Hesus para sa mga dato lang. Apan ako nga busy lamang sa pagpanginabuhi, unsaon ako pagsimba? Mingon siya nga hilabihan siya ka busy. Ang babaeng kana nagtrabaho og gilabihan aron makita og kwarta. Bisan siya nagabang lamang og balay, mingon siya nga mopalit siya og iyang kaugalingong balay ug mopalit siya og bisan 2 ka building. Siya mahimong dato sa umaabot. Busa ang ingon ani nga tao nga sobra ka busy nga wala na siya ipanahon sa pag-una bahin sa Dios ug sa problema sa ilang kalag. Ang taong ingon ana lisod usab maluwas sama sa usa ka dato. Adunay ubang tao nga dato sa lawas ug dato sa kasing-kasing ug adunay uban nga mga kabus sa lawas ug kabus usab sa kasing-kasing. Samtang uban kabus sa lawas apan dato sa kasing-kasing. Naibal-an ko nga ang tanan nagkalain-lain. Apan ang tao maluwas lamang pinagi sa grasya ug gahom sa Dios.
Makuli gayud ang pagsulod sa usa ka dato sa gingharian sa langit. Ug sa hindunggan kini sa mga tinun-an, nanghikugang sila sa hilabihan nga nagaingon, busa, kinsa man diay ang arang maluwas? Sa mga tao kini dili mahimo, apan sa Dios ang tanang mga butang mahimo. Ang tanang mga butang mahimo. Ang mga kabus kinahanglan usab maluwas pinaagi sa grasya sa Dios. Ug ang mga dato kinahanglan usab nila masabtan nga walay tinuod, nga kalinaw o paglaom sa ilang bahandi o kinahanglan nila pangitaon ang grasya sa Dios. O kinahanglan nilang pangitaon ang grasya sa Dios. Kaya kung dili sila maluwas. Sa diyang pangitaon nila ang grasya sa Dios, dawaton nila ang kaluoy ug tabang sa Dios. Adunay pagkalaglag nga nagulat para sa mga dato. Sila nahimong mapahitason, taas ang ilang paglantaw sa kaugalingon ug nahimong arugante. Nagtuo sila nga nahimo silang mabuhi ug maayo bisan wala ang Dios. Dili na para kanila importante ang Dios. Sila nakinabuhi sa usa ka ilusyon. Kung atong tanawon sa Revelation o Apocalypse 3:17 giingon sa iglesia sa Laodicea nga nagaingon ka, dato man ako ug nakabaton ako og mga bahandi ug ako wala magkinahanglan sa bisan unsa. Ang mga taga Laodicea pagalaglagon tungod sa ilang mapahitason. Niadtong AD 60 naguba ang Laodicea tungod sa usa ka linog. Ug sa diyang tabangan unta sila sa Roma, ilang gisilikway ang tabang tungod sa ilang garbo. Mingon sila nga, dili na mo kinahanglan ang tabang. Ingon ana ba kadato ang mga taga Laodicea? Ang dato nga tao kasagaran madani sa mga butang nga kalibutanon. O pipila ra ang dato. Sakto ba? Apan hilabihan sila ka busy sa mga butang sa kalibutan. Sa mga tao nga atong gi-evangelize, sa atong mga na-evangelize, pila ba kanila ang mga chairman sa dagkong mga kumpanya? Lisod para kanila ang pagkinabuhi diya sa pagtuo. Usay dili pa gani kita sigurado kung nasabtan na bagyod nila ang kaluwasan. Sa dagkong mga simbahan, nga daghan og mga dato, kasagaran ilang kauban ang ilang kauban ra pud nga dato. Pero may nagdula og golf og sige og biyahe. Tinuod nga dali sila nga madani niini. Bisan kabalo sila nga nahulog na sila sa mga butang nga kalibutanon, padayon gyapon silang madani niini. Bisan makita nila nga supak kini sa ilang kaugalingon, dili gyapon nila kini malikayan. Nagusik sila sa mga butang nga makadyot ra ug makita ra. Ug wala sila interes sa mga espiritual nga butang ug sa mga saad sa Dios. Sila mao ang mga tawo nga nagkinabuhi sumala silang kaugalingong hunahuna. Ug kini usa ka dako nga peligro. Sa ikaduhang Korinto, chapter 4 verse 18, samtang wala kami magatan-aw sa mga butang nga makita, kundi sa mga butang nga dili makita, kaya mga butang nga makita, mga umalagi lamang, apan ang mga butang nga dili makita, mga walay katapusan. Ang tanang atong makita karon mawala ra. Dili ba? Sa ulahi, mawala ra usab kini. Ang mga saad sa Dios dili makita apan kini walay katapusan. Giingon sa Santiago o Jacobo chapter 4 verse 14, apan wala kamo manghibalo kung unsa ang matabo sa pagkaugma. Unsa ba inyong kinabuhi sa pagkamatuod sama lamang sa usa ka nalisngaw. Sa makadyot magapadayag sa ulahi mahanaw lamang. Ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan sama ra sa nalisngaw, mubo ug dali ra mawala. Tingali magunaw-una mo. Siguro mabuhi pa ako pipila ka dekada. Apan giingon sa Lucas chapter 12 verse 20, karong gabi pagkakuhaon kanimo ang imong kinabuhi. Ug sa Proverbs 27:1, ayo pagpagarbo sa imong kaugalingon mahitungod sa kaugmaon. Bisan sa batan-ong edad, maubot ang kamatayon. Bisan sa mga bata, bisan ang kusgan ug himsog, kalit lang mawala. Oo, pipila ra ka dekada nga atong kinabuhi ug dali ra kaayo kini molabay. Pusa dili nato ibutang nga atong paglaom sa kalibutan. Kinahanglan mabuhi kita nga nagtuo sa walay katapusang mga saad sa Dios.
ang mga butang nga dili makita. Ang mga dato sa kalibutan, malingaw sa kalibutanong mga butang ug wala interes sa espiritual nga mga butang ug sa mga saad sa Dios. Mao kini hinungdan nga kasagaran ang mga dato mahimong hakog. Mangandoy sila og dugang pa. Ug dili matapos ang ilang tinguha. Madlok sila nga mawala ang ilang kaptangan o komportableng kahimtang. Busa mogasto sila og dako aron mapreserbar kini. Imbis nga ipaambit sa mga nanginhanglan, hugot nilang kuptan ang ilang bahandi og nagkinabuhi nga daw nahigot na sila niini. Kaya nagtuo sila nga ang bahandi may muhatag kanila og kalinaw ug kasiguruhan. Busa hangtod sa katapusan sa ilang kinabuhi, ilang ginawna unsaon pa kini pagpadaghan. Dili gyud matagbaw ang tinguha sa mga dato. Dili sila makasulti, igo na kini. Wala katapusan ang ilang pangandoy. Dili sila makasulti nga igo na kini. Wala katapusan ang ilang pangandoy. Sa Proverbio o Kawikaan 11:24-25, atong basahon. Kawikaan o Proverbio 11:24 paingon sa 25. Proverbio Kawikaan 11:24-25. Adunay nagasabulak ug nagadugang pagayod ug adunay nagatipig nga labi pa kaysa gikinahanglan. Apan kini nagadugang hinuon sa kawaladon. Ang kalag nga minatagon mahimong matambok ug kadto nagabisbis pagabisbisan usab siyang kaugalingon. Ang mga proverbio maong kaalam maghihatag sa Dios kang Solomon nga nagaingon, adunay nagasabulak ug nagadugang pagayod. Kumuhatag kita, unsay may tabo? Panalanginan usab kita sa Dios. Sa Lucas 6:38, kay balo ba mo ni nga bersikulo? Kay atong dunganan, maghatag kamo ug kamo paghatagan. Taksanan nga maayo, nagadasok ug natantan ug naugdo hangtod nga moawas. Ighatag nila sa inyong sabakan. Kini mo ang pulong ni Jesus. Maghatag ug nagaingon ang Dios nga kamo usab hatagan. Unsa kadako ang iyang ihatag? Taksanan nga maayo, nadasok ug natantan ug naugdo hangtod nga nagaawas. Kung mutuo kita niini nga saad, dako kayo ang panalangin nga atong madawat. Gingon usab sa proverbio, may taong naghatag, adunay nagasabulak ug nagadugang pagayod ug adunay nagatipig nga labi pa kaysa gikinahanglan. Pankini nagadugang hinuon sa kawaladon ang kalag nga mahinatagon, mahimong matambok ug kadto nagabisbis pagabisbisan usab sa iyang kaugalingon. Busa sa unang Timoteo chapter 6 verse 17, giingon sa apostol nga si Pablo, sugua sila nga mga dato nining panahona sa kalibutan, nga dili sila magunahuna og kataas, ug dili magbutang sa ilang paglaom diha sa walay kasiguruhan nga mga bahandi, kundi sa Dios. Nga naghatag kanato sa kadagaya sa tanang mga butang alang sa atong kalipayan. Ug sa verse 18, nga sila magbuhat og maayo, nga sila mga dato sa mga maayong buhat, nga maghumalatag nga andam sa pagtabang. Verse 19, nga nagapinig sa tipiganan, alang sa ilang kaugalingon sa usa ka maayong patukuranan, alang sa panahon nga palaabuton aron makuptan nilang kinabuhi nga mao ang kinabuhi gayud. Gisulti niya kini sa mga dunahan, ayaw kamo pag mapaytas-on. Ayaw sabi ninyo pagsalig sa mga bahandi nga dili siguro. Pinagi sa pag-alagad sa iglesia o pinagi sa world mission sa pagtudlo sa ebanghelyo, nga sila mga dato sa mga mayong buhat nga magahumalatag nga andam sa pagtabang. Abli ang palad, kung makita kong nagginahanglan, tabangan mo sila.
nga nagapanig sa tipiganan alang silang kaugalingon sa usa ka maayong patukuranan alang sa panahon nga palaabuton aron makuptan nilang kinabuhi nga mao ang kinabuhi gayud. Ang mga tawo nga kahibalo paggamit sa ilang bahandi sa husto kay mga tawo nga matinud-anon. Ug ang kahibalo paggamit sa ilang bahandi sa mong paagi kay pagapanalanginan sa Dios. Ang salapi mahimong sukdanan sa kahimtang sa usa ka tawo. Apan mas importante kung giunsa kini paggamit. Unsay pulos kung tipigan lang ang kwarta? Kinahanglan kini gamiton sa makahuluganon nga paagi. Makita ang tinuod nga tumong og bili sa kinabuhi sa usa ka tawo, pinagi siyang paggamit sa bahandi. Ang tawo nga kahibalo mo gamit sa salapi sa husto, adunay saktong mga bili o klaro nga tumong sa kinabuhi. Tinuod kini. Kung gusto nimong may baluan, ang tinuod niya kinaiya sa usa ka tawo, hatagi siya og daghang kwarta ug tan-awa unsaon niya kini paggamit. Kung gigasto niya ang kwarta sa bisan unsang gusto niya, walay kahulugan ang iya mga kantidad sa kinabuhi. Ang Dios nagtugyan sa salapi ngadto sa tawo nga nakahibalo unsaon paggamit niini sa labing makahuluganon nga pamaagi. Moingon ang Dios, kahibalo ka mo gamit og kwarta, busa itugyan kini sa Dios kaniya. Ingon sa gingon sa kasulatan, adunay usa ka tawo nga madagayaon nga naghatag og nahimong mas adunahan pa. Ipauswag siya sa Dios. Mga mingon si Pedro, ani karon, ipamiyaan namo ang tanan namo nga kahimtang kung na nagsunod kami kanimo, busa unsa ang mabatunan namo? Sa Matthew chapter 4, sa diyang gitawag ni Jesus ang mga disipulo, gibiyaan nila ang ilang sakayan. Gibiyaan ang ilang amahan nga kauban nila sa trabaho. Mibiya sila mga balay ug misunod kang Jesus. Gibiyaan nila tanang butang. Ug misunod sila kang Jesus. Si Pedro, si Santiago, Juan, ug ang ubang mga disipulo, sa diyang gisultihan nila ang Ginoo sa Matthew 4:19. Umari kamo, sunod ka nako, ug buhaton ko kamo nga mananagat sa mga tao. Gibiyaan nila ang tanan ug misunod kang Jesus. Sila maisugon gayud, maingon sila, misunod kami kanimo nining paagiha. Busa unsa may among madawat ug mitubag sa Jesus. O husto kana, kamo magalingkod usab sa 12 ka lingkuranan nga harianon sa paghukom sa 12 ka banay ni Israel. Kato nagantos uban kanako, makadawat usab ug himaya uban kanako. Busa si Jesus mitubag ug miingon, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga walay bisan kinsa nga mibiya sa iyang balay, kun maigsuon nga lalaki, kun maigsuon nga babae, kun amahan, kun inahan, kun asawa, kun mga anak, kun mga kaumahan, tungod kanako og sa mayong balita, nga dili magadawat usa ka gatos ka pilo nining panahona, mga balay ug maigsuon nga lalaki ug babae, ug mga inahan ug mga anak, ug mga kaumahan, uban sa mga paglutos ug sila ug sa panahon nga umalabot kinabuhi nga walay katapusan. Sa unsang paagi kita makadawat og usa ka gatos ka pilo? Bisan asa kami moadto, maigsuon anaa. Kung kita adunay Kristiyanong kinabuhi, kini tunood nga malipayon ug dili mag-uol o nag-inusara. Bisan asa kita moadto, aduna kita maigsuon nga puno sa gugma. Usa ka gatos ka pilo ang atong madawat. Dili lang usa ka gatos, dili lamang usa ka gatos, kundi bisan usa ka libo pa ka pilo. Busa wala kita mag-inusara. Bisan kung kita wala pisikal nga pamilya, human kita maluwas ug magkinabuhi pinagi sa pagtuo, kita wala mag-inusara. Ang mga igsuon ni Kristo mas mahigugmaon ug mas bililhon kaysa maigsuon sa unod. Tinuod nga ang dugo mas bililhon kaysa tubig, apan ang balang espiritu mas bililhon pa kaysa dugo. Sa unsa pa ka importante ang atong relasyon sa atong pisikal nga pamilya, matapos usab kini sa pipila lang ka dekada. Apan kadtong nahimong espiritual nga maigsuong lalaki ug babae, mabuhi uban sa Dios sa walay katapusan. Gusto ba? Busa mas importante kini kaysa usa ka relasyon nga gibase lamang sa pisikal nga dugo. Mao kana ang giingon sa Ginoo. Kay kung nangamatay kita uban kaniya, mga buhi. Kung kita magaantos, magahari usab kita uban kaniya. Kung siya atong igalimod, kita usab igalimod niya. Dili nato tugutan nga ang bahandi sa kalibutan makawat sa atong mga kasing-kasing. Dili kinahanglan nga masina sa mga adunahan niining kalibutan
Bisan pag ang usa ka tawo matinud-anong nag-alagad sa iyang nasod hangtod sa kamatayon, ang nasod kasagarang dili bug-os nga makabayad sa maong sakripisyo. Dili paigo. Ang kalibutanon nga mga sakripisyo dali ra makalimtan. Apan kung kita magkinabuhi sumala sa kabubuton ug himaya sa Dios ug alang sa ebanghelyo, ang Dios dili gayud makalimot kanato. Iya kitang gantihan ug walay katapusan ug mahimayaong mga butang. Sukad karon ug hangtod sa kahangturan. Usa kinahanglan madesisyon kita nga magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Kinahanglan natong masabtan kung unsa kadako ang kahimayaan nga atong madawat gikan sa Ginoo kung itandi sa atong gitugyan dinhi sa kalibutan alang sa Ginoo. Kung atong itugyan ang bisan unsa alang sa Ginoo nining kalibutana, ang atong madawat gikan kaniya dako kaayo og bililhon. Kung ang Ginoo moabot, siya moganti kanato og walay katapusan ug mahimayaong mga butang. Busa dili nato tugutan ang atong mga kasing-kasing nga mabihag sa kalibutanong bahandi sama sa kalibutanong mga tao. Aron maluwas ang atong mga kalag, ang bugtong anak sa Dios namatay puli kanato isip mga makasasala. Giula sa Ginoo ang iyang bililong dugo aron maluwas kita. Unsa pa may atong ikalimod anang Ginoo? Ang Ginoo na himong tanan kanato. Kung kita magkinabuhi uban ini nga matang sa kasing-kasing, ang Dios mohatag kanato og mas maayong mga butang. Ang Roma 8:17 nag-ingon, kung kita mga anak man, busa mga manununod kita, mga manununod sa Dios masig ka manununod ni Kristo. Kung matuod nga nagaantos kita uban kaniya aron niya kita paghimayaon uban kaniya. Usay kaduhang Korinto 4:17 kay ang among magaan nga kagulanan nga sa makadiyot lamang mga nagabuhat alang kanamo og labaw pagayod nga kahalangdon sa walay katapusang kabugaton sa himaya. Ang karon nga mga pag-antos o mga kasakit nga atong nasinati sa atong kinabuhi sa pagtuo temporaryo lamang. Apan ang himaya ang gihatag pinagi kanila walay katapusan. Ang mga pag-antos nga atong giantos alang sa Ginoo mubo ra. Apan ang himaya ang ibalik sa Ginoo walay katapusan. Mga dunay daghang mga saad sa kasulatan. Busa dili nato tugutan ang atong makasing-kasing nga mabihag sa kawa nga mga butang nining kalibutana o magkinabuhi sa kahadlok o pagpaubos. Magampo na ta. Among maluluyon nga mahang Dios, nagpasalamat kami kanimo tungod kay imong giluwas kami nga kaniadto nagkinabuhi nga layo gikan kanimo. Nagsunod sa mga tingwa sa unod ug nagkinabuhi alang sa kawa nga mga butang sa kalibutan. O gitakda mo kaming daan nga mahimong mga balaan. Mapasalamaton usab kami sa grasya nga nagtugot kanamo sa pagpuyo diya sa pagsunod sa kabubuton ug himaya sa Dios sulod sa iglesia. Diyan ang Ginoo nagpadayon sa pagbuhat. Kami nga gitubo sa bililong dugo sa Ginoo. Tabangi kami nga mabuhi ang naibilin sa among kinabuhi nga tinud-anay alang sa kabubuton ug himaya sa Dios. Hinaot nga ikaw ang maghari kanamong tanan aron ang among makasing-kasing dili mabihag sa walay pulos nga mga butang nining kalibutana. Kung dili aron kami magkinabuhi sumala sa balaang kabubuton ug balaang mga saad sa Dios. Ug mabuhi ang naibilin sa among kinabuhi agig pagpangandam sa panahon sa among atubangan ang himaya sa Ginoo nga mobalik pag-usab sa dili madugay. Giyahi among makaigsuonan aron mabuhi sila sa nahibilin sa ilang kinabuhi. Kini among pag-ampo sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.